Ang pulong sa Dios buhi og nagalihok nga gamhanan. Labi pang mahait sa espada nga duhay sulab ug modulot ngadto sa gitagbuan sa kalag ug espiritu, sa mga lutahan ug sa mga kauyukan, ug motugkad sa mga hunahuna ug katuyuan sa kasing-kasing. Ang tibuok nga kasulatan gipaginhawa sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid, ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong, aron ang tao sa Dios mamahingpit, masinangkapan alang sa tanang maayong buluhaton. The harvest truly is plenteous, but the laborers are few. Pray ye therefore the Lord of the harvest, that he will send forth laborers into his harvest. And God is able to make all grace abound toward you, that ye always having all sufficiency in all things may abound to every good work. And let us not be weary in well-doing, for in due season we shall reap if we faint not. My son, do not forget my teaching, but let your heart keep my commandments. For length of days and years of life and peace they will add to you. How happy are those who hear the word of God and obey it. Your word is a lamp unto my feet and a light unto my path. And the gospel must first be preached to all the nations. For I am not ashamed of the gospel of Christ, for it is the power of God unto salvation to every one that believeth, to the Jew first, and also to the Greek. For therein is the righteousness of God revealed from faith to faith, as it is written, the just shall live by faith. In preparation for our study of the Word of God, niining adlaw, ang pipila kagutlo atong igahin kini sa usa ka hilom nga pagampo. Diin ang tumong nato niini mao ang pagsiguro nga kita mapun-an sa Espiritu Santo as we approach the Word of God. So silent prayer gives you the privacy of the priesthood and makes the option of rebound or confession possible, if necessary. Apanalang kanimo nga dili pa magtotoo, gidapit ka, giawhag ka sa pagtuo kang Ginoong Hesukristo, ingon nga imong manluluwas. Ang mga buhat 16:31 nagasulti, tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Therefore, let us pray. We thank you, Father, for your wonderful sense of humor, for your faithfulness, your relaxed mental attitude toward us because of grace, for the fact that you love us on the basis of your character without compromising your character, for the fact that you have never compromised your character even once in loving to the maximum the worst believer who ever lived and the best. We thank you, Father, that grace found the way to accomplish all of this. As we continue to study this great grace gift from Jesus Christ, may God, the Holy Spirit, enlighten us, for we ask it in Christ's name. Amen. Aniano sab kita sa atong panag-uban, sa atong pagtuon sa pulong sa Dios niining adlaw, ubos sa Vic Balbido Evangelistic Ministry o kini atong pahimuslan nga grasyang hinatag sa Dios alang ni adtong nagapangita sa kamaturan who are positive to the Word of God. So we are here today in good health. We are alert, askil, sanag ang atong pangisip, gipabuhi pa kita, nagaginhawa pa kita, gumikan lamang kini
sa kaluoy, gugma, kortesiya o grasya sa Dios. We don't deserve it. We don't earn it, nor work for it. Kay kini grasya man. Atong ipadayon karon ang atong nasugdan nga paghisgot bahin sa pagtulunan sa pagkumpisal. Rebound and keep moving. Mao kini ang atong title sa in English. Rebound and keep moving. Nga atong gihubad kini sa Binisaya nga pauntol balik sa sud o pagsigis pagsibog sa unahan. Rebound and keep moving. Okay. Padayon kita og kini nga atong hisgutan nining adlaw. Bahin kini sa pagkakarnal. Nakapahikugang ba kanimo kini? Well, atong labason ng atong paghisgot bahin niining atong pagtulunan nga ang usa ka magtotoo, bisan siya magtotoo na luwas na, anaa pa man siya kinaiyang makasasala, mahisukamon gayud siya sa pagpakasala. Dili siya makalikay niya na. So, mientras nga niya pa kita'y kinaiyang makasasala dinis kalibutan, then kita biktima lang yung kanunay o kita gisamok lang kanunay sa pagtintal ni ining kinaiyang makasasala nga niya sa atong unod. Okay? So, mao na nga ang gikinahanglan di ay gyud sa usa ka magtotoo mao ang pag-andam siyang kaugalingon, arm himself with the Word of God. Kaya mao man kini ang espada sa Espiritu Santo, ang pulong sa Dios. Mao ra kini ang buntog batok sa kusog ni ining kinaiyang makasasala nga niya sa atong lawas. Musa aron kita magmadinaugon sa atong espirituhanong pagkinabuhi, ingon nga mga magtotoo gikinahanglan kining maong espada sa Espiritu Santo. Mao bitaw nga gidasig gayud kita sa Dios, pinagi siyang pulong nga gikinahanglan ang atong pagtuon niini adlaw-adlaw. Kay adlaw-adlaw man po kitang atubang niining pagsamok sa kinaiyang makasasala nga magatukmod kanatos pagbuhat og sala. Mao nga aron kita madinaugon sa atong espirituhanong pagkinabuhi, then mao kana ang open secret nga gihatag sa Dios kanato, ang grasya nga tun-an atong iyang pulong aron mao kani atong magamit nga hinagiban batok sa niining kinaiyang makasasala. So, duha ang kahimtang sa usa ka magtotoo. Either siya makarnal, unod-non, pinagi siyang pagpakasala, uyon niya sa tentasyon, sa pagbuhat og sala, mao kanay estado niya, kahimtang niya nga unod-non, karnal sa in English. Pan kung buot siya nga mabuntog niya ang kusog sa kinang makasasala, makalikay siya sa pagbuhat o mga sala, then gikinahanglan ang sa kunang ginaingon espada sa Espiritu Santo, pulong sa Dios nga tumagamit batok niini o sa pagbuhat nato niini kita mapunan sa Espiritu Santo o makapadayon kita sa pagsibog sa unahan. Mao bitaw ni nga itong pagtulunan giuluhan taog rebound and keep moving, matud pa sa in English, o pauntol balik sa sod o pagsigis pagsibog sa unahan. Kinahanglan magapadayon kita sa pagtuon sa pulong sa Dios. Way lugak, way hunong, gikinahanglan nga gani mao kanay tugon sa Dios diha siyang pulong. 2 Peter 3:18, but grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. 2 Peter 3:18. Busa ano kita mahisod na pagbalik
sa divine atmosphere, then kita ang estado nato dili na karnal kundi espiritual. So mao ni atong hisgutan. Ang pagkakarnal una, ang pagkaunod nun, mao na nga nakapahikugang ba nimo ni? Okay. Ang 1 Korinto 3, 1 ngadto sa 3, nagapangimatuod sa pagkaanaan nining pagkaunod nun nga mahimong masinatis mga magtotoo. Hinumduman ta nga ang kinanindutang mga tao din sa kalibutan, mga Kristohanon. Apan anaa sa mga Kristohanon nga salawayon. Nganong naingon man kininiini? Well, ang pagkaunod nun, karnal, mao ang suliran. Kung ang usa ka Kristohanon nagmakanunayon sa iyang pagpadumala sa Espiritu Santo ug nagatubo ngadto sa espirituhanong pagkahamtong, siya magapadayag sa bunga sa Espiritu Santo, the fruit of the Spirit. Matod pa sa Galacia 5:22-23, ang panang Espiritu naghatag sa gugma, kalipay, kalinaw, pailog, kaluoy, kaayo, pagka maminatudon, pagka mapaubsanon, o pagka mapinugnanon sa kaugalingon. Kining mga butanga wala may supak sa bisan unsang balaod. Sa laing bahin, ang Kristohanon nga nagaanad sa pagpabilin ubos pagduma kani sa iyang kinayang magsasala, diha sa iyang pagkaunod nun in carnality, nagabuhat og magunubon kanang makaguba nga mga sala sa hunahuna, sala sa dila, o sa mga sala nga makita. Kung ikaw dili makadawat nga sa pagkatinuod ana kining ginganlag pagkaunod nun karnal nga mabuhat bisan sa mga Kristohanon, di gyud ka makasabot sa kamahinungdanon sa pagsugid sa sala. Naisama ra gyud ka niadtong mga magtotoo nga mga taga-Korinto, kinsa wa gyud mosibog sa unahan bahin sa ilang espirituhanong pag-uswag. Diha sa 1 Korinto 3:1, mao kini ang gisulti diha. Mga igsuon, dili ako makasulti kaninyo, si Pablo ang nagsulti nini ha. Mga igsuon, dili ako makasulti kaninyo sama sa akong pagpakigsulti sa mga taong espirituhanon. Ambot pasambot napunan sa Espiritu Santo. Kinahanglan nga makigsulti ako kaninyo ingon nga mga kalibutanon, unod nun, ug mga masusopa, nipios sa original nga Grigong pulong. Nipios, masuso sa Kristohanong pagtuo. Now, kining maong mga taga-Korinto, mga magtutuo. Ang mga igsuon, ang termino nga mga igsuon, brethren, dinhi, sa naasoyng bersikulo, naghisgot ni bisang kinsa nga mudawat ni Jesucristo ingon nga manluwas, ug kinsa na tao na ngadtos panimalay sa Dios. Juan 1:12. Bisan tuod og gibadlong kini sila ni Pablo tungod sa ilang pagkaunod nun, iyang gipadayag ang ilang kahimtang diha ni Kristo, in Christ. Sanglit, di man espirituhanon kining maong mga magtuo. Si Apostol Pablo wa makaakos pagkigsulti o pagtudlo kanila. Kay kung napunan pa kini sila sa Espiritu Santo, makakaton o makatubo unta kini sila sa pagtulunan nga gitudlo ni Pablo. Apan subo huna-hunaon, di man kadto sila espirituhanon. Musawag yun kadto sila makauswag sobra sa mga sinugdanang pagtulunan nga ila na untang nakatunan. Mga tao nga kalibutanon ang pasabot unod nun o karnal. Karnal man kadto silang mga Kristohanong
nahigawas sa pagkiumbitay sa Dios o ganaan sila sa pagkalimaw nga espirituhanong kinabuhi. Bisan kung kini silang mga taga-Korinto luwas, saved, ana sila sa pagkaunod nun, pagkakarnal, o nagahatag o dakong kadaot sa simbahan. Well, kung ugaling namatikdan mo ang usa ka unod nun o karnal nga magtotoo, o mautana ka sa pag-ingon o Kristohanon bagyod kadto siya, nan ang gibasihan nimo sa imong paghukom mao ang salingkapaw nga imong nakita sa gawas. Surface ra ba? Dias primero Samuel 16:7b nagsulti kini. Ang akong dinhi Dios, ang akong paghukom dili sama sa paghukom sa tao. Kay ang tan-awon sa tao mao ang panagway. Ang panangtan-awon sa Ginoo mao ang kasing-kasing. Now, ang batasan sa tao nga makita sa gawas, dili mao ang isyu sa kaluwasan. Ang bugtong isyu sa kaluwasan mao ang pagtuo lamang kang Kristo lamang, Efesio 2:8-9. Hinoon, sa imong pagkabot na unya sa pagkahamtong, espirituhanon ang atong hisgutan, imong masayran nga di ay ang balaang kasulatan nagapatinaw sa kalainan tali sa pagkaunod nun, pagkakarnal o pagka-espirituhanon, spiritual. Si Pablo sa pagkatinuod misukmat sa mga taga-Korinto pinagis pagtawag nilang mga bata, nipios. Sa Grigo nga pulong, nipios. Ang Grigong kangalan o noun nga nipios, wa kini dinhi maghisgot og usa ka bag-ong gianak, kundi gigamit kini agig pagpakita nga nakaminos og ilhanan kadto sa pagyubit ngadto sa kaburong uwa mabansay nga magtotoo. Gipahinumduman sila ni Pablo nga burong kadto sila bahin sa Kristohanong pagkinabuhi, sanglit ang ilang pagtubo gisumpo man gumikan sa ilang pagkaunod nun, pagkakarnal. Ang pagsugid sa sala, rebound, mao man ni atong termino na karong gigamit, rebound or confession. Ang pagsugid sa sala mao'y unang pagtulunan nga kinahanglang makatunan sa usa ka bag-ong magtotoo aron makasibog siya ngadto sa unahan sa iyang espirituhanong pagkinabuhi. Sa di madugay ra ba human maluwas, ang usa ka bag-ong magtotoo makasa ug mawagtang ang iyang pagpakigambitay sa Dios. Gawas kung mabakwi dayon niya ang pagkapuno sa Espiritu Santo, di gyud kini siya makasibog nga tusunahan sa iyang kinabuhing Kristohanon. Dili niya makatunan ni magamit ang doktrina sa iyang kinabuhi. Mao kadtoy kahimtang didto sa Korinto. 1 Korinto 3:2 nagasulti, kaniadto gibuhi ko kamo gatas sinugdan ng mga doktrina ang buot pasabot nini, ug dili sa gahing pagkaon, mga uswag nga doktrina, mga advance nga mga doktrina, kay di pa man kamo andam niini. Ug bisan gani karon, di pa man kamo andam sa gahi nga pagkaon. Sama ni Pablo, ang katungdanan sa pastor magtutudlo, pastor teacher, mao ang pagsangkap sa espirituhanong pagkaon. Apan ang mahatag ra ni Pablo ngadto kanila mao ang gatas, ang sinugdan ng doktrina, inay ang magahi nga pagkaon sa uswag o advance nga doktrina. Ang ilang pagkaunod nun, pagkakarnal, mo'y nakapaluya sa ilang pagkaton, ingon man sa ilang paggamit, bisan pas mga sinugdanan pag-ayong kamatuoran sa pulong sa Dios. Now, niya ay pangutana, hingpit ba ang imong listahan? 1 Korinto 3:3 nagaingon,
Kay nagkinabuhi man gihapon kamo, ingon nga mga taong kalibutanon, unod nun, o karnal. Kay di ba ang inyong kasina o panagbingkil, nagpailaman, nga kalibutanon gihapon kamo? Nag-awat ba kamo sa mga di magtutuo, may bupot pasabot nini, o nagsubay nining dalana? Adunay mga Kristohanon nga nagpakasayon sa pagdupot niyadtong pipila ka mga sa nga makita ug wa lang nila panumbalinga ang dili maihap nga mga sala sa una-una ug mga sala sa dila. Salingkapaw ug dili kumpleto ang ilang listahan sa mga sala. Bisag unsang matang sa sala, mao'y makapalagpot sa magtutuo gikan sa lingin sa ubos. I mean, the bottom circle. Ang sala, ug ang tanang sala, musangpot sa pagkaunod nun, karnal. Ang pagkaunod nun sa mga magtutuo nga taga-Korinto, nagasugod sa ilang pagbaton og sa una-una, nga mao ang sala sa kasina. Ang pagkamayubiton, naghinubrang kasina niini nilang mga magtutuo, nanganak sa sala sa panagsungi. Kining maong panagbingkil, usa ka naghinubra nga ambisyon or inordinate ambition o panag-indig, inordinate competition, dinasig sa wa masugid nga sala sa kasina. Pananglitan, anay usa ka tawo nga magtinguha nga siya mauyunan og pagailhon sod sa usa ka lokal nga simbahan. Sa higayon nga makadungog siya nga gidayeg ang uban, mugimo gilayon diha kaniya ang mga sala sa una-una nga mao ang kasina o pagpakig-indig. Aron sa pagtagbaw sa iyang kaibog nga mauyunan po siya, kinahanglang balihon niya ang pagtagad ngadto kaniya. Inubanan og masilagon nga pagpasabot-sabot. Iya na karong dauton ang kinaiya sa iyang kaparang. Apan ang iyang kaparang musumbalik. Ang maong hitabo mag-anam og kangilad samtang mangahog ang duha sa pagpagkasala sa sala sa dila, pagdaot og dungog ug paglibak batok sa usang usa. Gawas kon sumpuon kini pinaging pagsugid ug pagtubong espirituhanon, ang panagbikil mahimog yung maoy makasiak sa simbahan, maoy makaguba. Ang pagkinabuhi ingon nga mga taong kalibutanon nagahisgot sa pagdasig sa mga dili magtutuo. Ang mga magtutuo nga unod nun o karnal, lisod ilhon nga mga magtutuo, itandis mga dili magtutuo, silang duha, gidumala man pulo sa ilang mga kinayang magasasa, di ba? Magapadayon ang mga unod nung Kristohano sa pagkaus-os, tungod kay napakyas man sila sa pagsugid sa ilang mga sala. Ang mga magtutuo makahimo sa pagpakasala ug mahimo gani kini sila nga magpabilin nga unod lunsod sa walay piho nga gidugayon. Inoon, wag yung katarungan si bisag kinsang Kristohanon nga pagpabilin sa kahimtang sa pagkaunod nun o karnal. Mao kini hinungdan. Nagkikinahanglan gayud nato ang pagsabot bahin sa pagsugid sa sala sa di pa kita makapalahutay sa atong pagka-espirituhanon. Way bisag kinsa nga magtutuo ang mahimong espirituhanon gawas kung sila musugid sa ilang sala. Mahimong usa ikaw ka makaluluoy o talamayon nga makasasala. Apan mahimo nimo sa pagbalik sa pagkatulid, gumikan sa pagsangkap sa grasya sa Dios nga mao ang pagsugid o pagpauntol balik sa sud sa ubos nga lingin sa pakig-ambitay sa Dios.
fellowship with God. Ang Dios mo pasaylo bisan pa niya itong kinamaldituhang makasasala. Kung makabuhat kang usa ka labihan sa pagkagilad nga sala, nga tingali makapahikurat kini kanimo, hinumdumi kini. Kung buhi ka pa karon, ana pa'y tuyo ang Dios sa imong kinabuhi. Nakasabot ka? Mo bitaw ang gipabuhi ka pa karon, nagaginhawa ka pa. See? Napay tuyo ang Dios sa imong kinabuhi, higala, o fellow believer. Now, adto ta sa paghisgot sa listahan sa Dios bahin sa mga sala. Proverbios 6:16 nagasulti, adunay unom ka butang nga gikasilagan sa Ginoo, oo 7 nga dili ang Ginoo makatugot. Yes, gikasilagan sa Dios ang matag sala, apan 7 niini ang labing bugat nga iyang gipanghimaraot. Andam ka na ba? Aron ka pakuratan? 5 niining 7 ka mga sala, dili makita. O sa in English pa, dili overt. Niyan ang 7 ka mga sala, nagihinganlan diya sa listahan sa Dios. 2 niya na sala sa una-una. Totoo kanila sa dila. Ug 2 ra ang sala nga makita, overt. Hinumdumi, kining mga bersikulo sa panahon nga tintalon ka nga, dili nimo balihon. O dili nimo balihon, ha? Dili nimo balihon ang mga sala sa una-una o mga sala sa dila, ug mutan-aw ka na lang niya itong mga sala nga makita. Proverbios 6:17 nagasulti, ang garbusong tinanawan, ang bakakong dila, ang kamot nga mopatay og inosenteng mga tao. Now, ang garbusong tinanawan, kini bang phrase niini, nagarepresentar kini og sala sa hunahuna nga pagkagarbuso, usa ka pagdahom sa pagkamapahitason, kaikag sa kaugalingon, paghimong sentro ang iyang kaugalingon, ug lapas sa kasarangan nga pagkagarbuso. Now, ang pagkamapahitason mao'y gamot nga sala nga musangpot ngadto sa ubang mga sala. Ang mga Kristohanon nga mutan-aw silang kaugalingon ingon nga labihang pagka-espirituhanon, kini sila mga mapahitason. Ilang gitino ang ilang kaugalingong sukdanang moral ug sila nagatuo nga kunuhay ila kining gikinabuhi. Tungod kay ila mang likayan sa pagbuhat ang pipila ka mga sala nga makita, overt, sila nagadahom nga taas ang matang sa ilang pagka-espirituhanon. Dili ka na tinuod. Magkadaot sa kalag. Okay? Ang pagkamapahitason, makaguba sa pagigambitay sa Dios. O makadaot sa kalag. O magapahilayo sa mga tao. Now, ang sunod nga sala, usa ka bakakong dila. Usa kini ka garboso nga pagsuway sa pag-usab sa dagway sa kamatuoran sa tuyo nga makalikay sa tulubagon o pagtuis sa unsay tinuod pinaagi sa paglingla sa ubang mga tao. Sama sa tanang matang sa mga sala sa dila, ang pagpamakak, ang pagpamakak dinasig ginis mga sala sa una-una, sama pananglit sa pagka-arogante, pagkamapahitason, kabalaka, o kahadlok. Now, ang mga kamot nga mopatay o mga inosenteng mga tao, kining maong phrase, mao ang pagbuno, murder. Yes, mahimos mga Kristohano ng pagpatay o ubang tao. Ang mamuno, mutagik og iyang agianan ngadto dalan sa mga sala sa una-una, lakip na nini ang kalagot, mga bubho,
pagdumot, pagkapintas, o panimalos nga musangpot sa pagpatay. Proverbios 6:18, ang una-una nga maglara og dautan, ang magdali pagbuhat og dautan. Mukonsabo ka mga paagi aron sa pagpanimalos sa ubang mga tao nga nagadaot kanimo. Ang una-una nga maglara og dautan, usa ka sala sa una-una nga pagpanimalos. Ang magdali pagbuhat og dautan, kaning maong phrase, naghulagway niadtong nagasunod sa mga pangibog sa ilang kinaiyang makasasala ngadtos tanang paagi sa pagkadautan. Kining maong mga karnal nga magtotoo, nakulangan sa pagpugong silang kaugalingon o pagpanton sa kaugalingon, nagahudyaka sa pagkamaluibon, pagpanlimbong ug daotang mga buhat. Proverbios 6:19, ang bakakong saksi ug ang tao nga maghaling og kasamok tali sa mga managhigala. Now, okay. Ang bakakong saksi o ang tao nga maghaling og kasamok nagatuyo sa iyang kaugalingon sa panumbag bakak, pagpanumpag og bakak lahi sa mga tao nga may bakakong dila. Ang bakakong saksi nga may daotag tuyo maglanggikit sa pambutang-butang o panamas-tamas ubos sa pagpanumpa. O sa katapusan, ang usa ka tawo nga nagapakaylap og panagway sa mga igsuong lalaki, kining maong phrase, nagapahinumdum kanato sa mga panagbingkil dito sa Korinto. Usa ka kahimtang nga sagad nagpanghitabo sa daghang mga lokal nga kasimbahanan karon. Anay usa ka pundok nga makigindigay og gahom batok sa lain usab ka pundok. Pinagi silang pagdangop ngadto sa pagsabot-sabot, pagpanglibak o pagpamakak sa tuyo sa pagguba sa mga dungog sa ilang mga kaakbang. Kining mga bersikuloha mauunta ang angay mutangtang sa atong hamabaw ra nga pagtan-aw bahin sa sala. Apan subo hunaon nga ato man lang gipig-utan ng atong pagsabot bahin sa sala ngadtos pipila ka maandakon nga sala sa buhat o mga butang ginadili nga ginganlas in English og tabu. Alang sa Dios, wa man kanang maong mga pagbigot. Adunay pipila ka kinagrabihang mga salangputan ang muduyog sa mga sala sa unahuna, ingon man mga sala sa dila. Aron kalikayan ang pagkaunlod nun, being carnal, ang pagkinadinang pagpakasala, chain sinning, ug ang Diyos nung pagpanton, divine discipline, gikinahanglan ta ang pagkat-on sa kasangkapan sa Diyos alang sa pagpabalik sa atong kaugalingon ngadto sa pagkapuno sa Espiritu Santo. Fellowship with God, being filled by the Holy Spirit. Now, karon adto tas paghisgot ang duruha ka naglaing mga ministeryo sa Espiritu Santo. Okay. Sa higayon sa pagkaluwas, at the moment of salvation, ang matag magtotoo, dungan nga gipuy-an o napun-an sa Espiritu Santo. Okay? Dungan kini. Kining maong duruha ka ministeryo, dili managsama o dili angay ikalibog. Ang pagpuyo sa Espiritu Santo, usa ni kini ka dayon nga relasyon. Maunod nun, karnal ba kita, o ma-espirituhan nun ba? Ang pagpuno sa Espiritu Santo, usa ka temporaryo nga pagkigambitay nga madeterminar sa atong pagkaunod nun o karnal o pagka-espiritual. Okay?
1 Corinto 3:16 nagasulti. So karon magapadayon kita sa atong ginahisgutan. Ang 1 Corinto 3:16 nagkanayon. Wala ba kamo masayod nga kamo templo sa Dios ug nagpuyo oikeo diha kaninyo ang Espiritu sa Dios? Ang pagkabutang sa verbo nga oikeo, pagpuyo, nga naa sa Griego nga ginganlag modo indikatibo. Usa kini ka kahimtang kon pagpadayag sa Griego nga ginganlag modo indikatibo. Pagpadayag sa usa ka katinuoran, ang pagkasiguro sa kahimtang nga pagpuyo. Ang Espiritu Santo nagapuyo sa lawas sa matag magtutuo sa tuyo, nga mohimo kini og templo nga mao'y kapuy-an ni Jesucristo. 1 Corinto 6:19. Kining pagpuyuan sa Espiritu Santo, dili na gayud muwa. Ang pagpuyo dayo na, eternal na, nagaagad sa pagkamatinumanon sa Dios. Ang pagpuno, temporaryo, nagaagad sa atong kaugalingong kabubuton. Now, Efesios 5:18 nagsulti, ayaw kamo paghubog-hubog, kay makadaot lamang kini kaninyo. Tinguha hinuon ninyo nga mapuno, pleroo kamo sa Espiritu. Diha sa modo imperatibo sa Griegong verbo nga pleroo, kini nagatudlo ug usa ka Dios nung mando. Usa ka sugo nga nagalambigit sa atong pagpili. Our choice. Ang Dios dili na magamando og usa ka kahimtang nga ato nang naangkon. Kinahanglan na lang nato ang pagpapuno o dili pagpuno sa Espiritu. Ang pleroo nagkahulugan og pagpuno sa usa ka nakulangan, nakuwangan ba, sa paggahom niini sa hingpit, sa pagpuno niini uban sa pipila ka mga hiyas. Way magtutuo ang may katakos sa pagsunod sa mando sa Dios pinaagig tawanong gahom. Cannot be. Dili mahimo sa mga tinawhanong paagi o gahom. Ang Espiritu Santo mupuno niining maong kakulangon pinaagi sa paghatag kanatong gahom nga makakinabuhi sa Kristohanong paagis pagkinabuhi. Apan kung napunan kita sa Espiritu sa dihang kita naluwas, ngano manggikinahanglan pa man kining naasoy mando. Ang hinungdan mao, ang mainguntang atong silot, ang kinaiyang makasasala. Sa gayon nga kita makasala, mawa ang pagpuno sa Espiritu. Sa atong pagkaana sa unod, karnal, wa na kita magamhi sa Espiritu Santo, kundili ang ato ng kinaiyang makasasala. Mo'y magagahom ka nato. Unsaon taman sa pag-ikyas niya ng maong paggahom. Di ta makaiskapo. Okay. Hisgutan ta ang pagsugid. A rebound. Confess. Okay? Now, ang pagpauntol ngadto sa sud sa ubos kalingin, okay, bottom circle, rebound kini sa in English pa, alang lamang sa mga magtotoo. This is only for believers. Kung wa pa nimo madawat si Jesucristo ingon nga manluwas, ang pagsugid sa sala wa gyud kapuslanan nimo. Ingon nga dili magtotoo, tingali mo sugid ka sa imong mga sala, basulan mo tingali ang imong mga sala, ug imo ganing tingaling himuag kapangulian o restitution sa in English. Apan kun wa gyud nimo tuuhi si Kristo, way kapuslanan ang imong pagkumpisal o pagsugid.
Ayaw na kalimti, ha? Ingon nga magtotoo as a believer. Wasad kay katarungan o ipangulipas nga tugutan mo ang sala sa pagguba sa imong kinabuhing espirituhanon. Isugid ganang imong mga sala. Ug sibog gilayon nga tusunahan. Mao nag-ingon og rebound and keep moving. Primero Juan 1:9 atong ato kining usbon sa pag bat-bat din kun isugid ang sugid din homologeo, hinganlan, homologeo mo kanay Griego nga pulong, hinganlan ta ang atong mga sala. Kun isugid o hinganlan ta ang atong mga sala, siya din ang Dios. Siya kasaligan o makatarunganon nga tungod niya na mupasaylo, papason niya, mupasaylo siya sa atong mga sala o magahinlo, muhugas kanato gikan sa tanang pagkadili makatarunganon. Now, ang pulong kon nagahuban sa usa ka ikatulong klase nga conditional clause sa pinulungang Griego. Ang pagka tuman nining maong kondisyon nagaagad sa imong kabubuton. Tingali musugid ka o tingali di ka musugid. Matag usa ka nato, kinahanglang muhimog desisyon sa pagpili niya ng maong kapilian. Now, ang Grigong pulong nga homologeo, nagihubad o pagsugid, nagkahulugan kini o paghingalan, pagpadayag, pag-angkon, pag-ila. Ang maong berbo, gigamit unas tanan alang sa kinatibuk ang kahulugan, bahin o hukmanan sama sa pag-angkon og usa ka krimen o tubangan sa hukmanan aron sa paghimog usa ka pamahayag nga legal. Ang 1 Juan 1:9 mao man usab. Ang maong pulong nagkahulugan lang gyud og pag-ila o paghingalan sa imong mga sala ngadto sa Dios. Ang homologeo wa magpasabot og pagbasol o pagkaguol sa mga sala, wa o pagpahayag ngadto sa publiko nga mobiya na sa pagpakasala o pag-anto sa usa ka tanlag nga sad-an. Way labot dinhi ang pagpadayag ginamit ang pagpati, wala. At tubangan sa labawng hukmanan sa langit, unsa may imong gibati bahin sa imong mga sala, wa kiniig sapayan. Way tawhanong mga binuhatan o pagbati ang madugang ngadto sa hingpit nga pagbayad ni Kristo alang sa sala nga iyang gibuhat dito sa krus. Bisan tuod og anay maingon tang tinud anay nga pagbating pagbasol nga giuban ni anang pagsugid, wa na kanay labot sa gihimong pagpasaylo sa Dios. Ang gikinahanglan ranimo maong paghingalan sa imong mga sala ngadto sa Dios, maura. Ang pagkumpisal o pagsugid sa mga sala nga magapugos o pagbuyag sa kaugalingon o pagpinitensya usa ka pagpasipala o pagsalikway sa grasya sa Dios. Ayaw gayud insultuha ang Dios pinagi sa pagdugang nimong hangyo ginamit ang imong pagbati aron kapasayloon niya. Ayaw. Ang 1 Juan 1:9 wa magsulti og kon mohangyo ta o magpakiluoy nga pasayloon. Wala. Nag-ingon lang kini og angkuna ang imong mga sala. Kasabot ka? No, naitiman ay. Isugid ngadto sa Dios lamang. Why biblianhon o biblikal nga kinahanglanon alang sa ritual nga paghinlo o pagsubli o liturhikal nga mga pamulong nga paghimuon ngadto sa kapari, pastor o bisag kinsang sakop sa kaparian. Sa gayon sa kaluwasan, nahimo kang hari o dili hari.
harianong pari. Okay? You are priestly royal priest. Mo kanibot pasabot. Sa gayon sa kaluwasan, nahimo kang harianong pari. Uban sa katungod sa pagrepresentar sa imong kaugalingon diretso ngadto sa Dios sa pagampo ba o sa imo bang pagsugid sa mga sala. 1 Pedro 2:5 ug 9. Bahin sa pagsugid sa mga sala, ang nagunang butang nga angay mong pagatagdon mao ang imong mga sala ug dili ang ilaha sa ubang tao ug nagikinahanglang hinganlan kini sa tago ngadto sa Dios nga Amahan. Siya lamang ang makapasaylo niya ng tanan, ang Dios ra. Ang bukas nga pagpadayag sa sala, gawas nga wala na kinahanglan ang pagsugid nini, may puruhan nga makapahimo sa uban pagbuhat og mga sala sa una-una. Kining mao nga pagkadaot nga sangputana na mahitabo sa mga kaso nga diin ang publiko nga pag-angkon og sayop makasi sa samad sa usa ka partido nga naangol na makaangin sa mga tao nga wa kaniya tumahilambigit o mopadayag o usa ka sala, ilabi na kung makapasilag o makapahikurat kini sa ubang mga tao. Si David, itong isgutas David, ang hari sa Israel, nakahimog mangtason nga mga sala, mangtas gito yang gibuhat nga sala nga may dugay o makagunob nga sangputanan. Bisan og daghang mga tao ang nakaangin sa pag-antos gumikan niadto kadto iyang gisugid ngadto sa Dios lamang sa iyang pag-ingon, nakasala ako kanimo lamang, na Salmo 51:4a. Ang pagpangayog pasaylo ngadto sa tao nga imong gidaot, angayan gyud kining buhata kanunay ug nga angay kining ginadasig sa katim-os nga tinguha aron sa pagpasig-uli ug panag-uyon sa relasyon ug dili pagbaton ug pagbating sadan. Kung mangayo kag pasaylo, himua ka ng pribado, human ka makabalik sa pagkikabitay sa Dios, pinaaging pagsugid. Now, ang kapasayloan pinaagi sa grasya lamang. Ang Dios nung kapasayloan nag-agad lamang sa hingpit nga kinaiya sa Dios. Siya kasaligan ug makatarunganon. Mao ka nagisulti sa 1 Juan 1:9. Ang pagkamasaligan nagahatag og dakong pagtagad sa pagkamalahutayon sa Dios sa iyang pagpasaylo sa matag magtotoo nga muangkon sa iyang mga sala ngadto kaniya. Dili mo pakyas ang Dios sa iyang saad. Ang iyang grasya way pagkapakyas. Dili siya kapuyan sa kanunay natong pagsugid. Siya dili mo ingon og ninghigayon na di ka ngayan ini. Tinuod nga dili kita ngayang pasayloon apan siya kanunay gyung mo pasaylo. Ang sumbanan sa pagpasaylo sa Dios mao ang iyang pagkamatarong, His perfect righteousness. Ang hustisya sa Dios mao'y mubuhat sa pagpasaylo. Ang iyang hingpit nga pagkamatarong mao'y bugtong sumbanan nga madawat siyang hustisya. Dili kompromiso ang pagkamatarong ug hustisya sa Dios. Dili siya makadawat sa atong penitensya, pagbati nga sadaan, guilty feelings, reaction sa atong pagbati, o uban pang tawhanon nga mga binuhatan. Dili siya makadawat. Ang buhat sa kaluwasan sa Dios nga anak dito sa krus, maora ang makahatag og katangbawan o makapuy-puy sa pagkamasaligan sa Dios nga Amahan. Ang sunod nga duruha ka birbo diha sa 1 Juan 1:9 mo pasaylo
o magahinlo. Kini sila naghulagway sa mga gisangputan o result sa pagsugid. Ang Grigong verbo nga aphiemi, nagkahulugan og pagpasaylo, pagpapas. Sa dihang muila o muangkon kita sa atong nahibalo ang mga sala ngadto sa Dios, iyang papason ang maong mga sala ug kadtong naunang gisangputan nga pagkawala sa pakikabitay. Kung magpabilin man ang bisag unsa ni adtong gisangputan nga may kalabutan sa Dios ng pagpanton, mabalhin kini sila gikan sa alantuson nga pagdisiplina ngadto alantuson nga pagpanalangin. Karon nga napun-an sa Espiritu Santo, ang magtutuo makagamit sa doktrina sa Biblia alang sa iyang alantuson o sa pag-abante, pagsibog ngadto sa espirituhanong pagkahamtong. Naunsa naman tuod ang mga sala tang ginabuhat ug atong nakalimtan o ta may baluing sayop. Siya magahinlo kanato gikan sa tanang pagkadili makatarunganon. Ang Grigong verbo kataritso nagkahulugan og paghugas, pagtangtang sa tuyo sa paglinis o paglimpyo, paghinlo, o gikan niya na pagputli o kini nagalabot sa tanang mga sala. Kung ang kunon ta ang nahibaluang mga sala ngadto sa Dios, siya mo pasaylo o magahinlo kanato gikan sa tanang pagkadili makatarunganon, lakip na ngadtong wa may balui o nalimtan nga mga sala. Now, ato ra kung tubilong gamay kining masupilon nga anak lalaki, prodigal son. Okay. Si Jesus mipakitang paghulagway sa dili kasagaran nga pagpasaylo sa Dios diya sa sambingay o parabol sa Ingles. Sa ang parabol ba hisgot din ang masupilong anak nga lalaki, Lucas 15:11-32. Ang sugilanon nagalibot diha sa mga pinuhatan sa tulo ka magdudua. Okay? Tulo ka magdudula. Ang amahan, ang magulang nga anak lalaki, ug ang manghod nga anak lalaki. Ang manghod nga anak lalaki nagahulagway sa usa ka magtutuo nga nagapadayon sa pagpakasala o sa paglunang sa pagkaunod-nun, karnal. Ang iyang mga kasalanan nagatangtang kaniya gikan sa pagkikambitay siyang amahan nga nagarepresentar sa Dios nga amahan. Sa iyang pagkuha o pag-angkon sa iyang bahin sa kabilin, ang maong masupilong anak milayas gikan sa iyang pinuy-anan o mipanaw ngadto sa halayong nasod. Ang iyang pagpadayon o pagpatuyang sa kahilayan o pagwalas-waldas mao ay nagagunob sa iyang kinabuhi. Ang sangputanan sa pagkaunod-nun kana karnal. Nahimo na kini siyang usa ka makililimos, nakiipon na lang siya sa mga baboy, karon nga midangat na siya sa kinatumyang bahin siyang kaugalingong kahinguhaan, nakaamgo siya unsa na siya katimawa ug buot na niyang mubalik ngadto siyang amahan. Lucas 15:18, busa mupauli ako ngadto sa akong amahan ug sultihan ko siya tay, nakasala ko sa Dios ug kanimo. Mao kini ang pag-ampo sa pagsugid nga gihimo sa manghod nga anak lalaki. Apan ang sunod niyang pamahayag nagapakita sa iyang pagkalibog bahin sa kapasayloan. Lucas 15:19, dili na ako angayng ilhon nga imong anak, isipan na lang ako nga usa sa imong mga sinuhulan. Now, tungod sa iyang dili kapiyalan nga pagdaos-os, ang maong masupilong anak nagapatuo sa iyang kaugalingon nga
wa na siya higugma siyang amahan, wa na siya ang kunang anak. Siya nagadahom ng iyang amahan mas dali kining makapasaylo kaniya kung mupasiugda siya o pinitin siya, pinaagig pagsakripisyo sa kaugalingon niya o pagkasadan. Sayop siya niya na. Ang pagpasaylo o kapasayloan nagaagad sa kinaiya siyang amahan. Ang mga Kristohanon sagad nga makahimo sa maurang sayop bahin sa kapasayloan sa Dios. Sa dihang ang anak mipauli sa iyang pinuyanan, natinga siya sa gugma sa puangon ug sa pagpasaylo siyang amahan. Lucas 15:20. Busa layo pagani kaayo siya sa ilang balay, nakakita na ang iyang amahan kaniya. Naluoy siya sa iyang anak ug midagan aron pagtagbo kaniya ug unya migakos ug mihalok kaniya. Now kining bersikuloha, tataw nga nagahulagway kung unsa di ay ang lihok sa kinaiya sa Dios sa pagpasaylo kanato. Ang pagkasayod sa Dios sa tanan nahibalo sa matag usa ka sala nga atong ginabuhat. Siya nagapaabot usab sa matag pagsugid. Ang pagkamatarong ug hustisya sa Dios nagapasalig sa atong kapasayloan, pinaagi sa gibayad ni Kristo alang niadtong maong mga sala. Ang gugma sa Dios gawas nun kini sa pagdahili nga ri kanato. Humikan niya ng maong bayad. Nagagarantiya kanato og puangod ang iyang gugma sa gayon sa atong pagsugid sa atong mga sala. Sa diyang hinganlan ta nga atong mga sala ngadto sa Dios, sama kini nga midagan siya paingon kanato aron kita iyang tagbuon, gakson kita sa iyang mga bukton ug hinangpon kita uban sa halok tungod sa atong pagbalik. Ang atong gipasaylo ng mga sala di na makatandog sa atong pakikambitay sa Dios. Mao kana ang grasya sa Dios. Sagad nga kadtong adunay hilig sa pagka-legalista, murag masamok kini sila niini tungod kay nagunahuna sila nga ang pagsugis mga sala usa ka lisensya sa pagpakasala. Adunay mapinakyasong mga magtotoo nga mogamit sa pagsugid, rebound sa English, alang sa maoragyong tuyo. Apan ang pagsugid sa mga sala nagapahiuli sa magtotoo ngadto sa kahimtang nga diin makakinabuhi siya sa iyang kinabuhing espirituhanon ug sa pag-alagad sa Dios dili sa paglingkawas o pagpangatarungan bahin sa sala. Way magtotoo ang maanaa sa plano sa Dios gawas sa Dios nung gahom nga magagikan lamang pinaagi sa pagpuno sa Espiritu Santo. Ang pagsugid sa mga sala mao'y paagi sa paghiuli gikan sa sala o sa pag-angkon pag-usab sa pagpuno sa Espiritu Santo. Now, naay pangutana, human kita musugid unsa man? Human kita musugid unsa man? Okay. Human mo hinganli ngadto sa Dios ang imong mga sala. Musunod gilayon ang tulo ka laing mga lakang nga mao kini musunod. Ipahilit ang imong mga sala, isolate, kalimti ang imong mga sala, forget, unya padayon sa pagbante, and keep moving. Kining maong mga lakang makasanta sa padayon nga pagkaunod-nun o karnal, pinaagig kinadinang pagpagkasala. So ayaw kalimti ng upat ka mga lakang bahin sa pagsugid sa sala nga rebound. Hinganli ang imong mga sala, mo na uno, primero, ipahilit ang imong mga sala, isolate, kalimti ang imong mga sala, forget your sins, padayon sa pag-abante, keep moving, padayon sa pagsibog sa unahan. Okay, anong tukbilo gamay kining
ipahilit ang imong mga sala. Isolate your sin. Ang mga Hebrehanon 12:15 nagasulti, pagmatngon kamo nga walay usa ka ninyo nga mobiya sa grasya sa Dios, ug matnguni nga walay usa ka ninyo nga may sama sa mapait nga tanom nga motubo ug makahasol sa uban pinagi sa hilo niini. Now, ang gamot mao ang punuan o tukuranan sa usa ka tanom nga nagasuyop og iyang pagkaon gikan sa yuta aron sa paghatag og sustansya og kabaskog sa maong tanom, di ba? Kung ang imong kalag migamit og pagbaton og kalagot, usa ka kadinas mga sala sa unahuna, mga sala sa dila o mga sala sa buhat ang mutunga. Now, muhinog kini siyang kasuko. Muhinog kini siyang kasuko pagdumot o pagkamadinom-tanon. Ang sagad nga katukuran alang sa pagpanglibak, pagdaot sa uban, pagkabangis, ubisan kanis pagbuno. Hinuon ang paghinumdom o usa ka nangaging hitabo sa pagkasilo o sa kasala nga napasaylo na, kini dili nagayud angay pang tugutan sa pagsanay o dugang pang mga sala. Kinahanglan na untang ipahilit, isolate ang mga nangagi ng mga sala. Pahilayo gikan sa karon aron sa pagbugto nining nagkadina nga reaksyon. Okay. Kalimti ang imong mga sala ug padayon sa pagsibog sunahan. Pilipos 3:13. Hinuon mga igsoon, wa gayud ako magunahuna nga nakabot ko na nga akong gitinguha. Ang gihimo ko mao ang paghikalimot sa nangagi ug ang pagpaningkamot kutob sa mahimo pagpadayon aron makaabot sa dag-anan. Now, sa pa siya maluwas dito sa dalan sa Damascus, nag-isgutan ni Apostol Pablo. Kini si Apostol Pablo talamayon sa iyang pagkamatarong sa kaugalingon nga krusada sa pagpuo sa mga Kristiyanon. Filipos 3:6. Bisan tuod og gipasaylo na sa Dios kining maong mabangis nga mga kasalanan, makapiang unta sa espirituhanong kinabuhi ni Pablo ang paghinumdum sa maong sayo. Apan iyang gipahilit, iyang gi-isolate o gikalimtan. Iyang gikalimtan kadtong maong mga nangaging mga kasalanan o gipunting niya ang iyang tinguha karon ngadto sa espirituhanong pagkahamtong. Nahuman mo isugid ang sala. Kinahanglang kalimtan mo na. Kalimtan mo na kana, ingon nga kalimtan ka na sa Dios. Salmo 103:12, Isayas 43:15 o 25. Diha tingali tao nga midaot kanimo. Misumbalik ka kaniya uban ang kalagot o kasuko nga imo ra dayon gisugid ang maong sala. Gipasaylo o gikalimtan sa Dios kadtong maong sala. Ang panangimong pagkapakya sa pagkalimot sa maong sala, musangpot ngadto sa nagdilaab mong pagdumot o sa kauhaw sa pagpanimalos. Kining naasoyng mga sala sa una-una, dali rang mo sugnib ngadto sa sala sa dila o mga sala sa buhat gawas kun imo ka nang isugid. Ipahilit, isolate ang maong sala. O sa pagbutang sa maong sala, didtos nangaging panahon nga ngay didto ka na ibutang. Nan mora ka na imong pagkagawas nun nga makapadayon sa pagsipong kanto sa pagkahamtong sa imong kinabuhing Kristohanon. Mora. Filipos 3:14, gidugang ang italics nini. Busa nagdagan ako. Pagsibog ng sunahan, diretso gayod sa dag-anan, aron maangkon ko ang ganti sa pagkatinawag sa Dios pinaagi ni Kristo Jesus
ngadtos kinabuhing walay katapusan. Ato kining ipadayon sa sunod na higayon, atong pagatukbilon kining paghukom sa kaugalingon o pagpanton sa Dios. Dinhi una kita muhunong o gidapit kagyapon sa pagsunod ning atong hilisgutan dinhi nga pagtulunan gikan sa pulong sa Dios. Magampo ta. With your heads bowed and eyes closed, atong ipahinungod kining panakop natong mga gutlo. Ining atong pagtuon sa pulong sa Dios nga nagahisgot bahin sa pagsugid sa atong mga sala ug pagsibog sa unahan. Panahon kini, if you are an unbeliever karon, that you be aware of what Jesus Christ offers to you. He offers eternal life. God so loved the world that He gave His only uniquely born Son, that whosoever believes in Him shall not perish, but have eternal life. Now everybody wants eternal life. So if you want it for real, if you want the eternal life that God promises, you must understand how Christ brings it to you. First of all, He appeared as God and man. That's who Jesus Christ is. And then He came for one single purpose, and that was to die for you. Of course, He taught doctrine while He was here, but His mission was to die so that we might have fellowship eternally with God. And how would that work? Well, miadto siya sa cross, ug ang Dios nga mahan mi bubo ngadto kaniya. Imputed to Him all the sins of all mankind. Lakip na ang imuhang mga sala. And on that cross, God judged Jesus Christ for your sins. Gihukman si Ginoong Kristo. That means He was your substitute. Siyang puli kanimo. The sins that rightfully God should judge, that are yours, iya kining gihukman ngadto kang Ginoong Kristo. So, now your sins are not a block. They are not an issue when it comes to your relationship with God. Si Kristo mi kuha nini, took care of that. And so, because He did, there is a simple way to receive eternal life because of Christ. All you have to do is accept His work. Dawata ang iyang nabuhat o gibuhat dito sa cross. Accept His person. Christ did it all for you. So as Ephesians 2:8 and 9 say, we have been saved by grace through faith. This salvation is not of yourselves. It's a gift of God, not of works, lest anyone should boast. Kana, nagpasabot lamang, right where you sit right now, you can believe in Jesus Christ. Makaingon ka, pwede nimong ingnon, Amahan, akong dawaton ang gasa nga imong gihatag kanako through the Lord Jesus Christ. And that's the moment of your eternal future. I pray that you give this great consideration because it is your life, and you must know what you're headed for, eternal condemnation or eternal life. The choice is all yours. Busa, tumuo ka kang Ginoong Hesus o ikaw maluwas. Let us pray. And now, Father, we thank you for the clarity of who we are and what we must be, what you require of us, and we pray that as we continue in our temporary life here on earth, we will keep in mind what our priorities are, never forsaking or leaving them, and never becoming anything less than salt that is a savor. Kini among ipasalamatan o giampo tungod lamang sa mahal nga ngalan ni Ginoong Kristo. Amen.